daghan nagistorya berting dalian na dira ambi na kay embargo na ni. Wala pa ko. Di na. Sigaw yang mo Tani mo ugwasing. Di pa ka mangutan, di ka may embargohan mo ni garanto nimo sa kuha. Uy, alam Mads. Mads, dali akong banting Mads sa ubo, Mads. Saan Mads? Mads, Unsa man ka Mads? Uy nga, Paano mo ha? kaluag ba di ani mo party? Pawiri Mads, kabalo biya kasako naman dito naligo Mads mo. Ngunit sa dira Mads B. Linag pang kung ato ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Yeah. Mads! Oh, Mads. Uy, chika ni mo Ano Mads. kasi mo Mads? Uy, ilas pa panty. Usa man? Di ba si Berting na ay utang nimo? Oh, Mads, sa kakwarta na kay nakapalit tag bagong washing. na, sure ka Mads? Oh, Sit yung si Berting Mads. Uy, ikapoy na dyan kung sig paningil anak niya Mads. Dugay na guna yung utang Mads. Nahilis na lang niya kung chinas kung kalingog balik-balik anak nila balay Mads. Si paningil niya. ato Mads. Ato asing la. Na, ato kung chinas ko lang Mads. Mulat lang. Ilis ko pati human na naman. Nya, ang washing, sino pa kayo? Oh, bago lagi kayo. Pag na po ng inutang Mads. Kabalo ka lang Berting. Kusukin na mga utang nila. Kabalo mo na siyang utang. Sa unyong pagbayad. No, karoon na Mads. Magpantis ako Mads ha. What's up Mads? Karoon na si Berting. Kaya pa siya no? Kaya nagpagpuan pa siya ka ng bag-ubag-ong washing. Na, bantay na ron. What Mads? Sa kong panty Mads kayo. Oh, tinuot siya ka Mads. Oh, Berting. Nga, Saban. unsa man eh? Dugay naman jud kay mo utang nimo. Ano sa pamutong kunin mo bayaran? Bayarin ako be. Pag ko pa ganito. Unsa may tong kada Berting si bag-o, kadugay naman ato. Bag-o sa imong paminaw, kay bag-o ang imuhang washing ana pagkatubag. Unya karon bag-o kay ang washing sinaw kayo o. Unya Inutang karon ra ba puda? Paabot good, wala ka kwarta ko. inutang o cash na. Inutang. Wala may magpautang sa imo ha, kay gahi makabayad. Bag-o na. Be, hatagin ako be. Gusto ba ako ihatag sa Unsa man tong kaberting? Uy, bayarin ko sa imong utang kay dugay no kay to Berting. Di ka maluis ako ah. Pati chinelas na ako Berting, hilis na kayo Berting. Gusto ba nagsulti ko si mo ha? Ako na dunggan. Tabi din ha. Ako na dunggan nga istorya. Sina. Igaranto na lang yung sa kuha be. Yang saan man akong labunon? Daghan pa kayo. Sina. Kay Hindi ka luoy kayo. kasawa, wala pa na nahuman ako wala pa. Ay, luoy kay ko sige na be. Ilukdo na be. Ilukdo na ko ni. Ilukdo sa ko be dali. Sa mukha ni mo. Igaranto na ah. Lugi kay ko. Sige na. Ay lugi. Sige be, ilukdo ba? Ilukdo na. Dali para mahuman ta dayon. Bukas na kayo. Wa pa gani ka human niyo. Tabangi Mads be, tabangi ilukdo sa kuha Mads. Ayaw lagi. Dili. Ambi na be. Ini pong mga tabian. Ilukdo ka na dalian na. Tabian dalian ba? Inutang Ibutang na sa mga ko. inutang. Sige na, daghan nagistorya Berting dalian na dira ambi na kay embargo na ni. Wala pa ko. Di na. Sigaw yang mo Tani mo ugwasing. Di pa ka mangutan, di ka may embargohan mo ni garanto nimo sa kuha. Uy, alam Mads. Mads, dali akong banting Mads sa ubo, Mads. Saan Mads? Mads, Mads, unsa man ka Mads? Uy nga, Paano mo ha? kaluag ba di ani mo party? pawiri Mads, kabalo biya kasako naman dito naligo Mads mo. Ngunit sa dira Mads B. Linag